Puluhan sa mga balita sa Sunday 47. Kapitan sa Barangay Magikay, Mandawi City nga gipasangin lang ni Molistya og 15 anyos nga dalagita magpabilin sa pwesto. Kita o sweldo sa mga Pinoy sagad nga mapadong sa pagkaon base sa usa ka pagtuon. Manuyupay nga konsehal sa mainit syudad sa Naga na masangil silang kapitan nga maoy ni paronda og ni pasikop kaniya. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Department of Interior and Local Government ni klaro nga magpabilin sa iyang katungdanan ang kapitan sa Barangay Magikay kinsa gipasinginlan nga ni Molistya og 15 anyos nga babay hangtod nga wa pay conviction sa korte. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Magpabilin sa iyang katungdanan si Kapitan Eduardo Gomera sa Barangay Magikay sa siyudad sa Mandawi. Kinsa gipasanginlan nga ni Molestya og 15 anyos nga batang babay. Sigo ni John Joan Mende, Direktor sa Department of Interior and Local Government sa Mandawi, nga ang silot nga disqualification sa public office ipatuman lang kung aduna nay finality og conviction sa korte. Usa sa mga pillars sa atong justice system. I think naka-bail man siya. So, with that, makaperform pa man gyapon siya sa iyang functions. Although, the conviction of a criminal act may carry the penalty of perpetual disqualification to public office. Dugang pa ni Mende nga ang local chief executive o ang mayor ang adunay supervisory authority sa mga barangay kapitan. Ang DILG ang nagduma sa ubang local executive lakip na sa mga gobernador o mayor sa highly urbanized cities. Si Gomera ni surrender sa kapulisan ni atong Huwebes ni aging simana humanigawas ang warrant of arrest gikan sa City Prosecutor's Office. Nakagawas ra usab kini ni atong Biyernes human makapiyansa. Giingong imbis nga dadon sa usa ka political rally ang 15 anyos nga batang babay, gida na hinuon kini sa usa ka motel sa syudad sa Lapu-Lapu og didto na gimolestya. Si Gomera gipasakaan og kaso kalapasan sa Section 5 sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Senado nakadawat na sa budget requirements gikan sa Commission on Elections kon COMELEC alang sa pagpahigayon sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Senado mauna ang modesisyon kung ihinayon o dili ang piniliay. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gisumiter na sa Commission on Elections sa Senado ang detailed breakdown sa gastuhanan nga mabot sa 8.5 billion pesos nga pondo alang sa December 5 Barangay SK elections. Muhimo sab ang poll body og laing budget ug galing mahinayon ang postponement sa eleksyon ngadto na sa Disyembre tuig 2023 nga unang naaprobahan sa Kamara. Naibaw no sab nga mas gusto sa COMELEC nga sa Mayo 2023 himuon ang eleksyon. Sa joint organizational meeting sa Senate Committees on Electoral Reforms, Local Government and Finance, gipasabot ni COMELEC Chairperson George Garcia nga kung iuswag ang barangay SK election sa Mayo 2023, ang clustered precincts mosaka sa 230,415 nga nagpasabot nga dunay budgetary requirement nga 17.093 billion pesos. Samtang kung i-reset ang eleksyon sa Disyembre sunod tuig, adunay moabot sa 239,000 ka mga clustered precincts og nagkinahanglan og 18.441 billion pesos.
Gipasabot nga kauban sa budget ang pagtaas sa honoraria sa mga poll workers nga gilaumang musa ka usab ang gidaghanon kung iuswag ang eleksyon. Samtang gikatakda usab sa COMELEC ang filing period sa Certificate of Candidacy alang sa mga gustong mudagan sa eleksyon gikan sa Oktubre 6 hantod na sa petsa 13 niining tuiga. Kini base na sa nakalatid sa Section 7 sa Republic Act 6679 nga doon kalabutan sa Section 29 sa RA 6646. Gian Navarro, CCTN News. Department of Education dinhi sa Region 7 mutabang sa Department of Social Welfare and Development sa ilang educational assistant payout. Kini aron hapsay og malinawon ang pagpanghatag sa mao nga hinabang. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Mutabang ang Department of Education kung DepEd Central Visayas sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD Region 7 sa ilang educational assistance payout alang sa mga students in crisis. Sigun ni DepEd 7 Regional Director Dr. Salustiano Jimenez niadtong adlong Martes doon na sila meeting tali ni DSWD 7 Regional Director Shalane Marie Lucero o gituki nila kung unsaon nga hapsay og malinaw ng paghatag sa educational assistance. Si Dr. Jimenez miasoy ang papel sa DepEd 7 sa educational assistance payout sa DSWD. Mao nga mo certify sila nga ang bata na enroll gyud ug nauyuna nila nga kini ihatag pinaagi sa regional office o ka sa mga division offices aron dili magsugwak ang mga ginikanan ingon man tinun-an sa mga eskwelahan kay mangayog certification. Masamok na hino ng mga magtutudlo nga nagklase. So initially nag-isgot lang mi about some of the gymnasium sa school nga magamit. But as to our staff nga mooy mo appeal og hatag na wala tanan. Ang ato rang end is unsa ray ma-provide services sa tuang Department of Education. So mao to no nga if there is already called identification, then we will provide with the proof nga na-enroll ang bata. So that's our part, and then at least ang kuan pod ang DSWD na po sila'y guide pod nga o sakto day gani mo jud nila ang panghatag. Gibutyag sab ni Dr. Jimenez nga duna say gisugyot nga mapamaagi nga pwede magamit sa DSWD aron madali ang distribution sa educational assistance. On my part, I suggested some ways where possibly kanang magamit sa DSWD para madali lang pod, no? So I even suggested for a triumvirate coordination like the LGU, DepEd, and DSWD. Ayun duman, ang DSWD Central Visayas miawhag sa mga beneficiaries sa educational assistance nga musunod sa payout schedule. Gipahibaw sa naasoy nga ahensya sa gobyerno nga mga punapod sila sa educational assistance matag adlawng Sabado sa August 27, September 3, September 10, September 17 ug September 24. Midugang ang DSWD-7 nga mga eligible beneficiaries dili na kinahanglan mobisita sa ilang local social welfare and development office tungod kay ang local government units kon LGUs o barangay ang mopahibaw sa lugar alang sa payout. Ang Regional Social Welfare Office miawag sa mga recipients nga iandam ang mga rekisitos nga gikinahanglan sa pagkuha sa educational assistance. Kini sama sa Certificate of Enrollment o ubang supporting documents, pamatuod nga sila na-enroll, identification cards nga dunay usa ka photocopy. Decime Padilla, CCTN News. Niapilar ang kapulisan sa lungsod sa Cordova ngadto sa publiko nga dili mo pakatap og sayop nga impormasyon kalabot sa giingong kidnapping. Matod ni Police Major Michael Gingoyon nga niadtong Lunes, dunay mikatap nga impormasyon kalabot sa giingong nahitabo nga kidnapping sa usa ka tinun-an at tubangan sa San Roque Parish Church. Apan giklaro ni Gingoyon nga way nagpablatter kanila kalabot niini. Taliwa niini si Mayor Cesar Didoy Suan ang nimando hinuon sa kapulisan nga hingusgan ang police visibility aron sa pagpakgang sa naasoy nga krimen. Kapulisan sa siyudad sa Sugbo nagsugod na sa ilang investigasyon labot sa nag-viral nga gipost diha sa social media nga dunay gidagit nga tawo duol sa kadakong eskwelahan niadtong Lunes sa gabii. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Gisugda na sa Cebu City Police Office ang ilang investigasyon sa nag-viral nga post diha sa social media. May kadabutan sa nga pagdagit sa usa ka tawo niadtong Lunes alas 10:30 sa gabi sa Dalan and Bacalso atbang sa Cebu Institute of Technology University. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga gitawagan na nila si Nelson Tagra, usa ka habal-habal driver dinihang nga gibutyag nga tinuod ang iyang gipost apan wala lang siya makapakita og ebidensya. Gisaysay niini nga niadtong nga tungura nangita siya nga pasahero og ang iyang hulungan ang bayot ka nagaatang o kasakyan sa dapit sa karsada kung musakay ba kini siyang motor. Sa dihang mibaribad kini miaginod siya sa unahan ug dinhilan naabot ang usa ka auto nga puti ug mikanaog ang duha ka lalaki ug ingong gipugo sa papasakay sa mga sakyanan ang mao nga bayot. Gisundan kini niya apan gimadong siya sa lalaki nga nasa sulod sa auto nga dili mosunod ug pag-abot sa eskina Virama milikaw kini paingon ngadto sa Guadalupe. Dunay patrol car sa pulis nga naka-standby ug iya kini nga gipahibaw may kalabutan siyang nakita kadali usab nga migukod apan wala na sila naabtan nga puti nga auto nga gihulagway ni Tagra. Allegedly nga kidnap iyang gisundan and then nakita niya ang ato ang patrol car kay nahadlok man siya kay gibadlong daw siya sa usa sa sakay sa atong patrol Toyota nga sakyanan. Then iyang gisulti dito sa duty nato nga mobile car. Then gisundan sa ato ang duty personnel sa direction nga gitudloan ni nga to ang nagpost. But wala sila nakita until they reach B. Rodriguez, no? So wala sila nakita nga allegedly nga usa ka Toyota old model nga sakyanan. So mibalik sila sa ilahang post para pangutan ununta og unsa gid ang direction, but ang katong nag-report nila is wala na dinha. Daling gipagsubay sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Unit sa CCPO ang dapit din dito gingong nga gidagit ang usa ka bayot kung doon na bay nakamontar nga mga CCTV camera apan wala sila nakita. Tungod kay walay makita nga ebidensya ang kapulisan, ila kini konsidera nga aligasyon lamang nga walay mapakita nga kamatuoran apan bisan pa man niini magparayon silang pakisusi. Dugang ni Parilla nga gipangsubay na usab ang tanang police station sa sudad sa Sugbo apan walay bisan usa ka kabanay nga nagpa-blatter nga dunay membro sa ilang pamilya ang gikatahong gidagit. And then based sa atong investigator nagandak sad sila og further investigation dito gyud sa area kung diin ang location. So far wala pa sila nakuha nga mga CCTV footages, wala sa ibang nga tawo nga maka-confirm kung doon na bagay gi-kidnap. And based sa to ang blatter sa to mga police stations, wala say nagpa-blatter nga kabanay, pamilya nga doon na sila'y usa sa ilang sakop silang pamilya nga na Gumikan nini ilang inusong ngadto na silang legal department sa Police Regional Office 7 ng investigasyon kung doon na bay balaod nga nalapas ang nagpost sa social media. Giangko ni Parilla sa mga post daghan anang hadlok ka mga ginikanan sanglit na timing man usab kini nga unang adlaw sa pagbukas sa klase. Dako matod pa kini epekto sa turismo sa dakmen sa Sugbo ug sa mga silingang syudad sanglit mabani og man nga dunay insidente sa pagpanagit bisan kung wala kini kamatuoran. Ako kay ni siya og epekto, no, considering dunay mga instances o dunay mga panghitabo dito sa kauluhan o sa laing lugar nga dunay mga kidnapping, and then it can affect sa ato ang tourism, it can affect sa ato ang economy, considering karon pabalik pa lang ang ato ang pagbalik sa ato ang pagboom sa ato ang economy, sa ato ang tourism, pagbalik sa ato ang face to face. So daghan ang nabalaka gani, daghan kay nanawag kanato diri sa atong office, mga kaila, mga parente, kung unsa ka tinuod ang maong post. Tungod din miyawhang ang kapulisan ngadto sa publiko nga likayan ang pag-post diha sa social media nga walay basihanan aron dili makamugna og kahadlok ngadto sa katawhan ug makadaot usab sa imahin sa dakbayan. Arnold Bustamante, CCTV News. Masunod, kita o sweldo sa mga Pilipino, sagad mapadong sa pagkaon base sa usa ka pagtuon. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, padung sa pagkaon ang sagad nga kita o sweldo sa mga Pinoy. Sa gipagawas nga resulta nga pagtuon sa data analytics sa kantar nga katunga sa kita sa mga Pinoy, mapadung ra sa bayranan sa transportasyon o pagkaon. Moabot sa 2,000 ka mga Pinoy ang respondents nga nisalmo sa pagtuon o gipangutana kung asa ang padulngan sa ilang sweldo. 49% na ang nigingon nga mapadong kini sa transportasyon, bayad sa mga utilities o pagkaon ang sweldo. Sa tuig 2018, mipagawas usab og sagad nga budget sa mga Pinoy, mapadong ra gihapon ngadto sa pagkaon.
Mupagawa si Gobernador Gwendolyn Garcia og laing 100 million pesos alang sa laing hugna sa Sugbo kahanas TechVoc program uban ang TESDA. Butang nga giawhag niini ang mga opisyal nga dalion na sa paghuman ang training sa mga nahabiling scholars. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Formal nang migraduar ang 2,642 ka mga scholars sa gipili nilang technical vocational course ubos sa Sugbo Kahanas program sa Kapitolyo ug TESDA 7. Gikan kini sa 4,329 ka mga total beneficiaries kinsang gusto makapahimo sa mong programa nga naninguhang makabangon human sa krisis pinagi sa pagbaton og skills nga magamit sa panginabuhian. Human mipaso ang unang batch sa mga graduadong scholars, nakadawat na sila og NC2 certificate gikan sa TESDA sa gipili nilang kurso. Samtang nakadawat usab sila diha dayon og daily allowance ingon man starter toolkits gikan sa Kapitolyo. Tud kay adunay nahabiling kapin 2,000 ka mga scholars, giauhag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga opisyal nga dalion kini sa paghuman sa ilang training. Tud kay gikatakdang mo pagawas og laing 100 million pesos ang Kapitolyo alang sa round 2 sa maong proyekto. Nakita nato nga manindot kaayo pagkahanay o nahimo nga nakabot gayud nato ang atong tumong nga matabangan ang atong mga kaigsoonang Suboanon. Kadtong buot nga makakat-on o skill and more than that to earn the coveted National Certificate 2 which is internationally recognized. Walay kabutangan sa kalipay ang gibati sa mga beneficiaries human nga nakahuman sa gipiling kurso gikan sa baking, dressmaking, machinery ug uban pa. Thank you God sa imong gihimong instrumento kining mga tawhana para makatabang ka namo nga gusto mo lang ang kinabuhi. Yulagway ni Engineer Gamaliel Vicente Jr., ang TESDA 7 Regional Director, nga malampuso ng hunang hugna sa programa tungod sa pagtinabangay sa mga stakeholders. Butang nga gipanginaut nini nga mabag-o ang kinabuhi sa ubang beneficiaries human nakakat-on sa gikinahanglang skills. TESDA really does not end on skills only. The mindset of TESDA together with our dear Governor is after the skills, there should be work and their quality of life should be improved. Indeed, today is the manifestation that Sugbo Kahanas duly and truly creates opportunities that will prepare and equip Cebuanos through skills development that will make them lifelong learners. Human makuha sa scholars ang tabang gikan sa TESDA 7 ug Kapitolyo, giawag sila sa gobernadora nga gamiton kini aron matabangan ang ilang kaugalingon. Sanglit na ninguha ang Sugbo Kahanas program nga matabangan ang mga nawad-an og panginabuhian tungod lang sa epekto sa pandemya. Gian Navarro, CCTN News. Mga klase sa matinunan sa eskwelahan nga gigamit isip biliting area sa mga contingent sa Pasigarbo sa Sugbo dili ra mapiktuhan sa klase. Kini mo'y gibutyag sa DepEd dinhi sa Rion 7. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Dili ra maapektuhan ang klase sa mga tinunan sa mga eskwelahan nga gigamit isip biliting area sa mga delegado sa maabot nga Pasigarbo sa Sugbo nga kalihukan sa Cebu Province. Kini mao ay gibutyag ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa Department of Education kun DepEd Central Visayas. Nasayran nga 29 ka mga tunghaan sa syudad sa Sugbo ang gigamit isip biliting area sa mga contingent sa Pasigarbo sa Sugbo. Mato ni Dr. Jimenez, subsob ang ilang gihimong plano labot sa maabot nga kalihukan karong Agosto 28 adlawng Domingo. Dinusa sa ilang gihatagan ng pagtagad ang pag-address may tungod sa maong concern. Nagkanayon si Dr. Jimenez sa Cebu City labi na katong mga tunghaan nga gigamit isip biliting area sa mga delegado sa Pasigarbo sa Sugbo. Wala pa man yun ni patuman matod pag full face-to-face classes tungod kay dagko kini nga mga tunghaan maong blended type learning ang gihimo. Pasabot sa blended type learning, face-to-face classes sa tinunan magsugod sa Lunes hangtod sa Miyerkules, dayon sa Huwebes ug Biyernes modular o kaha online. Maong dili ra maapektuhan ang klase kay ang mga contingents dunay uban karong adlaw mo abot ug ugma ingon man sa Biyernes walay nagamit sa tunghaan. So blended type, so ang uba ga module pa ang mga bata. So while this week na ay activity, magsugod karong hapon siguro ang pag-abot, no? So actually 2 days lang yun ang ma-miss, no? Kaning 2 days nga Thursday and Friday, kaya mga bata karon nagsugod nagklase man, so Monday to Wednesday. On a blended type ang gigamit. So Thursday and Friday, module ang bata, tuwa silang balay, so mo po ipaggamit sa
ato ang mga contingents mo po'y pagpangabot karong gabi. So ugma Thursday and Friday, while ang mga bata on modular o some online, so ang ato pong mga contingents mo mupuli. Dugang ni Dr. Jimenez gipaniguro sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga limpyo ang tunghaan sa dili pamubiya ang mga contingents nga migamit ni ini. Muna nga nyag uli po nila ka Sunday, nagka Monday nanapoy kuan or at nang sa Monday gitan-aw paan nga pwede ang mga bata mobalik na og face to face Tuesday na sa klase. But while ang mga bata wala no sa eskwelahan during the number of days, so they have their modules as well. So even katong ato ang mga contestants na taga-province o naaroy mga estudyante dito na appeal, so they are also given modules. So while nag-practice sila kadlaw nya kagabi, so they will be answering their modules. So dili gyapon nila ma-miss ang mga lessons. Yagsab ni Dr. Jimenez nga dinhi sa Central Visayas, 68% sa mga tunghaan ang nipatuman og full face-to-face classes ug 32% ang blended type. Desime Padilla, CCTN News. Giatangan na sa mga Sugboano ng Indigay sa Kaanyag atol sa Pasigarbo sa Sugbo Festival Queen 2022. Kaganinang buntag, formal na ang gipresentar sa publiko ang 40 ka mga kandidata gikan sa managlahing fiesta sa kalungsuran sa Sugbo. Sila ang magtigi sa pagrampa, ingon man ang pagrepresentar sa ilang festival karong umaabot nga Biyernes sa gabi sa Cebu City Sports Complex. Butang nga giawhag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang katawhan nga pagasaksihan ng ilang coronation night. Gawas sa cash prize ang makoronahang Pasigarbo sa Sugbo Festival Queen, makadaog usab og usa ka negosyo package. Gibalik karong adlaw sa Kapitolyo ang One Cebu Expo nga gipasigdayan sa mga world-class nga produkto gikan sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Human sa duha ka tuig, gibalik na sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang One Cebu Expo nga nagpasigarbo sa mga primerang klaseng produkto gikan sa mismong lalawigan. Sulod ning usa ka mall sa South Road Properties, Dakbayan sa Sugbo, nang laray ang mga world-class nga produkto gikan sa arts and crafts, mga pagkaon ug ubang souvenirs. Gipasunday gusab nga to sa mga bisita ingon man sa mga investors ang tourist destination sa lalawigan sa Sugbo. Present usab sa Expo ang mga sinina nga hinimo sa mga Sugboanong fashion designers. Alang sa Honorary Consul General of Belgium nga si Enrison Benedicto, haom ang pagbalik sa One Cebu Expo, human giigo ang Sugbo sa pandemya ug bagyo sa nakalabayng duha ka tuig. Gikalipay usab sa mga board members ang pagbalik sa One Cebu Expo tungod kay nabalik na usab ang pagpakita sa mga the best nga local products. Ilabi na nga gipakita usab sa maong kalihukan ang mga produkto nga gipasigarbo sa mga kalungsuran. It's my great pleasure, no? Grabe kalipay, isip chairman sa Komitiba ng Turismo sa Provincial Board, lipay kaigo na nabalik na ni ang ato One Cebu Expo, showcasing the best of what our beautiful province has to offer. And maybe there are just a few municipalities and cities for now na naadiri, but this represents the entire province of Cebu. That business, especially ang atong mga gagmay nga mga magpapatigayon or small industries, are back to life. Sobre giparugan ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga mianam-anam na og balik sa normal ang Sugbo, human na sugamak sa krisis nga dala sa pandemya ug ubang katalagman. Kay alang niya, nagtinabangay ang mga Sugboanon taliwa sa kalisod aron makabangon dayon. Padayunon ta kining kayusahan sa atong mga mayores o ubang pang-opisyales sa tibuok lalawigan sa Sugbo, atong mga board members, takip na ang vice-gobernador sa tanang sektor sa tibuok lalawigan sa Sugbo, lakip na gani ang atong Tri-Cities. Magpadayon ang One Cebu Expo hangtod na sa Agosto 31 ug abli ang mga booths sulod sa mall hours. Kabahin ng kini sa mga kalihukan sa probinsya sa Subo noon na sa kasaulugan sa ika-453 nga anibersaryo sa lalawigan. Gian Navarro, CCTN News.
Musunod, manuyupay nga konsehal sa Dakbayan sa Naga na masangil silang kapitan nga mo'y ni paronda og ni pasikop kaniya. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa ato mga balita, konsehal sa Barangay Mainit, siyudad sa Naga, girunda sa mga sakop sa PDEA 7 sa kaso nga illegal nga drugas. May pasangil sa kapitan nga maoy ni sabutahi kaniya aron siya madakpan. Iyang ginganlan ang kapitan nga traidor. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nabalhog na karon sa temporaryong selda sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 na konsyal sa Barangay Mainit, siyudad sa Naga. Human girunda ang panimahin nini og nakuhaan og mga pinakita sa gituang shabu o mga gamit sa pagsuyop nini. Ang mga ahente sa PDEA misiksik sa panimahin ni konsyal Rinante Chong. Hingkod ang pangidaron, pinasikan sa search warrant nga giluwatan sa korte sa siyudad sa Sugbo nga may resulta sa pagkasakmit sa mga ebidensya. Mato ni PDEA 7 Director Levi Ortiz nga nakadawat silang report gikan sa mga opisyal sa Barangay Anti-Drug Abuse Council nga ang mao nga konsyal tigamitan gyud sa illegal nga drugas o gihimo ng drug den ang iyang bay din ang mga minor de edad nga mga molupyo sa barangay ang iyang hayluhon og pagkahuman gamiton usab niya kini tungod din na alarma na ang PDEA nga mahinungdan nga ilang giplano ang anti-illegal drug operation. Sa amo ang receive na reports, heavy use gid siya, pero ang naka-alarming is barangay official mo siya. Unya ang mga bata non iya nga gipang dani sa paggamit sa droga. Unya napay mga reports na iyang hilabtan. So very alarming gina. Ipakita sa PDEA 7 ang video nga makita si Konsehal Chong nga misuyop sa illegal nga drugas uban sa mga batanong lalaki sa miyagi simana nga may ilang gibasihan sa korte aron maka-apply sa search warrant. Gitugan ni Ortiz nga dugay ni sila nga nakadawat sa maong kasayuran labot sa pagka-addict na sa konsehal sa paggamit sa illegal nga drugas apan naglisod sila sa pagkumpirmar apan sa dihanga duna na sila ebidensya ilan na dayon nga gihimo ang operasyon. Before atay mga reports regarding anak niya konsehal. Ang problema lang di na to ma-confirm kay user magud siya, di man siya maligya. Heavy user siya. So daghan na magud ato na receive na reports niya na apoy badak pod na report niya. Ni-cooperate po sila sa ato ang pag-confirm gyud sa kwan. In fact katong nakuha kita og kwan sa iya kanang video. Apan si Konsehal Chong mipasangan silang kapitan nga mao'y misabotahi siyang pagkasikop sanglit na suko matod pa kini-kaniya tungod siyang giandam nga kaso ngadto sa Ombudsman Visayas nunod sa mga anomalya nini sa barangay. Nasayon na matod pa siya nga dunay gibuhaton na kapitan bato kaniya aron dili mahinayon ang iyang gitinguha nga mopasa kag reklamo sa Ombudsman. Ingani magud na ang among kapitan is kay bawo na gyud nga nagay mga sitwasyon gud nga na siya knowledge for my Ombudsman. Kay bawo na gyud siya. Pero naunhan lang ko. Even sa among mga kauban sa mga konsehal, na naging mga idea nga pagbantay tingay maunhan ka. Mao na karon naunhan gyud ko. Traidor ang gitawag ni Chong silang kapitan sanglit giila niya kini nga higala o kauban sa partido nga wala siya magtuo nga buhaton kini ngadto kaniya. Gani dunay mga higayon nga tungod siyang maayong performance sa barangay, misaad matud pa ang kapitan nga siya ang mupuli sa pwesto kun mahuman na ang termino niini. Traidor ka. Tinuod gyud na. Kay ngano sa pagsugod ka lang maayo kay ta, giusab na akong barangay ni daog pagi atong barangay sa naga akong garbo sa akong pagpaningkamot. Gikan ta sa top 28 na top 5 ta. Kay imong saad dong padayon na kay ako ray mo bahala nimo kay ikaw gyud mo puli nako for the last term. Pero tungod sa imong personal interest, imo kog ingani. Pero okay ra ka po anay problema. Ako ni isipon as learning sa akong kinabuhi. Salamat. Yang kuno sab niya nga siya ang naa sa video ni natawo niadtong Agosto 11, 2022 human silang brigada eskwela silang eskwelahan. Iyang gipasangil nga mga pag-umangkon raw usab sa kapitan ang iyang kauban sa paghingo sa illegal nga drugas nga mo'y mudayon niya aron lang sabotahion siya nini. Magatumang og daghang nga mga kaso si Konsehal Chong kini mao ang kalapasan sa Section 11 ug Section 12 sa Republic Act 9165 ug budos usab silang report ngadto sa buhatan sa Ombudsman Visayas alang na sa kasong administratiba. Wala pay labot nini ang reklamo sa mga minoridad nga mga lalaki nga giyong gipanggamit sa konsehal. Arnold Bustamante, CCTV News. Duha ka batan-on nga nakamugna og kaguliyang niadtong Biyernes sa Kadlawon sa Barangay Alang-alang na sikop sa kapulisan sa Dakbayan. Gipahimangnuan usab ang publiko nga kanunay magmatngon og mo report kung adunay makit-ang kaguliyang.
Ang kasayuran hihatod ni Mary Rose Sagarino. Nasikop sa Centro Police Station sa Mandawi City Police Office ang duha ka batan-on nga nalambigit sa kagubot sa barangay Alang-Alang sa syudad sa Mandawi ni atong Biyernes sa kadlawon. Si alias Jerry, 18 anyos sa barangay Alang-Alang, ang usa sa mga nadakpan. Matud ni ini nga tungod sa babae ang panag-away sa ilang grupo o lain pang grupo sa mga batan-on. Suya sila. Kaya naman magtapok ng mga babae. Anang mga babae sa inyong grupo? Yung pikas grupo? Wala. Huwag sila babae? Dahil nga naman itong liga mag-armas sa tuwan? Suko kayo sila. Kay? Hindi mo mangilabot eh. Paabot ra may gilabtan ma. Gusto mo kung oras sa mag-standby dyan? Gusto mo oras sa mag-standby? Alas City. Sa gabi, oh. Standby naman. Kuhan, kadlaw tog. Ang laing 14 anyos nga batan-on ang gi-turnover na sa kapulisan ngadto sa Social Welfare and Services. Ang mga batan-on sa duha ka grupo gikan sa managlahing barangay sa Dakbayan sa Mandawi o sa silingang lungsod sa Konsolasyon. Ang ilang panaglalis na kuha sa CCTV camera din ang usa kanila ang nakitang nagkupot og armas. Kasong alarm and scandal ang gipasaka sa kapulisan batok sa sospek tungod sa insidente. Mas gipahugtan karon ang police visibility. Immediately after that, nag-realign sa itong deployment, i-concentrate na itong area, especially during kanang kadlawon, para malikayan na nato ng mga tapok-tapok sa mga batanon dito. Gipahimangnuan usab ang publiko nga kanunay magmatngon og mo-report sa kapulisan kung adunay makit ang kaguliyang. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limsua. Sa 1 Korinto 16:58 nag-ingon, usa mga minahal kong kaigsunan, barog kamo o likon o dili matarong. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Kung atong may bawaan ang rason nganong kita nag-alagad og kinsa ang atong gialagaran, kung atong masabtan nga ang atong gibuhat gisangon o gisugo sa Ginoo, makaalagad kita nga may kaisog. Puno sa kaikag, kalipay ug kadasig, ug pagrespeto sa Ginoo ug sa tao nga gipili sa Dios sa nga atong alagaran. Ang pag-alagad nga malipayon usa ka larawan sa pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Kini usa ka timailhan na bisag unsa pa ang imong magian o mahiaguman samtang nag-alagad sa Ginoo, dili ka matayog. Ug musali ka nga ang Ginoo dapig kanimo aron sa paghatag og iigong kusog, grasya ug kalinaw nga walay sukot. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.